Gimingon ako sa akong manok ba? Grabe, pwerte atiman nako to ba? Kung kaon, yang makaon. Masakpan lagi na ako ah. Tungawat sa akong manok. Bataan na ako gud to ba? Kaluoy sa akong preoy, gikawat pa jud iyang manok. Si Rick jud nagkawat ato ba? Kaluoy sa akong pre, adtuon nako be. Pre! Pre! Tay, mura na suko si pre. Pre! Pre! Sorry, pre, ha. Wala ko kakita kinsa to nagngawat sa imong manok, pre. Sige lang, pare, anak man ang kawatan, pare. Di manghinid. Kung mangawat. Oh, lalagi ka dara, pare. Kitaan man ako ka, pre. Luoy kayo ka. Ayaw ka goal sa imong manok, pre. Amis naman na ako akong manok, pare. Kabalo lang ka, pare. Magdulog mi. Magtulog ato, pare. Kuyawa jud, pre, no. Ana akong palanggag manok, pare. Sige lang, pre. Ako lang ko kambiwan. Asa ka makita, pare? Naday ka manok, pare. Nakoy manok, pre. Ako ra bahala. Nang isugi kambiyo, pare, ha. Kanang bunal gud, pare, ba? Atong gikawat na ako ang manok, pare. Kay itong bunal, pare. Di, pre, mangita ko og manok na magkusugog bunal, pre. Hulata lang ko dinhi, pre, ha. Sige, pre. Wag, mahatag lang ka kang pre, ha. Gikawat man god iyang manok. Kani si Rick Mar ba? Siya jud nagkawat sa manok ni pre ba? Atuan ako si pre. Ihatid na ako din manok. Asa ka ko si pare manok? Wala man siya manok. Pre! Anak ko'y manok. Nakambyo, pre. Pre! Uy! Naalagi kay manok, pare. Gamay lagi na, pare. Diba wala kay manok, pare? Ayaw pangutana na din ha, pre. Daghan man akong manok, pre. Wala ko kabante, pare, ba? Ni na ako magkambyo, pre. Kay wala man imong manok. Sige, pare, ambil na, pare. Gamaya ani, pare, oy. Gamay ra man na, pre, kay gamay ka. Binuang man na, pare. Mao na akong manok, bantam. Salamat, pare. Nana ko manok, pare. Wow. Unya, pre, okay na na, pre. Okay na na, pare. Sige na, pre, magulit na ko kay mangwarta ka ba ko. Sige, pare, amping, pare. Isa man ni manuka, gamaya ani, oy. Laki masukod ani. Ay, pre, gwapo lagi inyong manok, pre. Liwat kita tagiya. Bitaw. Palitan na ko inyong manok, pre. Pila man, pre? Nara, pre, 100 ito.